Facebook. Wala na to, Okay, teka muna, unahan na to ang Davao. Davao City, nagtrending kagahapon sa Twitter o sa Facebook. Kay ilan lang nasurpas ang Quezon City. Isip murag na imong number 1 yun karon nga grabe ang kaso sa COVID. At least dito magpapildi, number 3 sa ta. Ay, number 3 na Number 3 ta. Grabe. May talang Ay, kabalo ka sa Davao, ni aging usamataron, kanini ang Huwebes, no? Oh. Huwebes. Kung Lunes, dunay usa, balita nga usa ka call center tanan, 400 ka mga empleyado. Tanan. Dan. COVID. COVID. Naron. Kabalo kay nga ni may tabunok. Mo rin ng sometimes, amuyin gid sila nga mas mayo dito mo sa open spaces. Kay kung nanday mo sa sulod, tapos sample na yung nag-COVID, tapos ni ubo ka, ni sulod dito sa aircon o dito ko, dito na ni buga sa tanan, mo nang naitabo na yun. Siguro mo nang maitabo sa mga sa call center. No. It's call center. Call center. Basta ang pronunciation Number naman 1 ang Davao. Number 1 ang Davao karon. Nasurpass na nila for how many years ang Quezon City kay since day 1 Quezon City magi number 1 permanente. Karon nasurpass na sa Davao. Burag ang problema ni burag ang top 5 puros padulong na sa Bismin. Number 3 Cagayan de Oro, number 4 Bacolod, number 5 Iloilo City. Unsa man na, congratulations taw kana. Galing. Ingon na muna niyo na si Tatay Digong sa iyang mahirap to kasi yung Mindanao parang hindi natakot na. Grabe. Cagayan de Oro. Cagayan de Oro. Yung Cagayan de Oro, grabe. Grabe atong cases karon. I think Sa ibuti pasabot ni ini mga kagahi. Nga kining MECQ kung sa nang M gani ana, modified enhanced community quarantine. Oo. Meaning to say, kabalo ka ang sunod ng bayani, ECQ na. ECQ na isunod ani. Ha? Kanag yung wala na Enhanced. kanang lubag Daw na lagi diba? na. Lubag na daw sa balay. Correct, tinod. Uy, ay mo kopyan sabi karon. In fairness, natay mga kaila na to nga mga nasa checkpoint, no? Problema gyud sila na kay naiuban karon mga kumpanya na mga shuttle. Tama, okay, kay nay shuttle. Ang problema, pag-abring nila sa shuttle, naguot man gyapon sila sa shuttle. Ato lagi na yun. Sa kanang... Mo na ilang problema kay wala man po yung masakyan daw mga empleyado. Karon ang ubang gibot sa private sector na sila yung mga mga house to house gikuha. Pero mo lagi pagpara, pag-abri sa shuttle, pag-ana, natulala na lang sa pangana. Nato mga operator sa shuttle, dapat, ano man kung balikan nila po dayon ang katong uban pa kulang. Mahulang po na. May kagpareha ka Katong sa... mga amo, di isa mo reklamo kay tungod ni ining ato ang kwarentina. So example, ang sakay ana diya 30, 15 lang sa yato dito. Halika na po, naa sila yung mga pick up points. So bari ana, unya karon, kung nakaabot sila sa opisina alas 9 na, o di kung alas 8 yun, 8 to 5, pwede in 9 to 6. Pwede. O baka kasi, no? Alas 10, baka